Giuli na sa ilang tagsatag sa kalugar ang 19 kanailhan na nga mga namatayang sundalo sa paghagsa sa C-130 plane sa Sulu. Anang report. Nailhan na ang 19 sa 49 ka mga sundalong gidala sa Zamboanga City human namatay sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu ni adtong Domingo. Kini sila si Major Emmanuel Macalintal, Major Michael Vincent Benolerao, First Lieutenant Carl Joseph Hintay, Technical Sergeant Mark Anthony Agana, Technical Sergeant Donald Badoy, Staff Sergeant John Neil Macapaz, Staff Sergeant Michael Bulalake, Sergeant Jack Navarro, Captain Higuelo Emeterio, First Lieutenant Sheena Alexandria Tato, Sergeant Butch Maestro, Private First Class Christopher Rolion, Private First Class Felix Zalde Provido, Private Raymar Carmona, Private Vic Monera, Private Mark Nash Lumanta, Private Jomar Gabas, Private Marcelino Alquizar, ug Private Melmark Angana. Matud sa Western Mindanao Command, gihatagan sila og full military honors atol sa ilang send-off ceremony sa Edwin Andrews Air Base sa Zamboanga City kagahapon. Una sila giuli sa ilang tagsatag sa kalugar. Samtang gidala na padulong Cebu kagabi ang unong kasundalong gipangunahan sa tulo ka piloto nga sila Major Macalintal, Major Benolerao ug First Lieutenant Hintay. Ug sila Technical Sergeant Badoy, Staff Sergeant Macapaz ug Sergeant Navarro. Padayon pang ginaila ang nahibiling 30 ka mga lawas nga gipailam sa forensic ug DNA test. Samtang dili mubo sa 20 ka survivor nga gidala sa managlahing ospital sa Zamboanga City ang padayong ginatambalan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.